morning partner. Bago tagtupiron partner. Bagong 41 years old. Karong adlaw na pod, mangandam na pod tani para sa atong trabaho sa opisina. March 1 inamahali na to. Are you okay? Ipapaalala ko sa'yo. Ayan partner sila. Kuan kayo ka ng bless kay gahapon nanuroy mi ni mami sa dito sa charcoal sa kuan. Makita naman yung partner kato kong video ano ngaon ni sa akong birthday. Salamat sa inyong pag-greet sa akong birthday. I love you all. Aww. Kumikan kay daghan kayo tag ka ng gipangkaon atong mga niaging adlaw. Bako na pala kong tiyan. Kinangan ka mag-exercise. Exercise sa partner ha. Dapat balik lindo partner. Dili ta pwede magpabaya sa atong panglawas kay health is wealth. Health is wealth. Jadi mukaon tag ganing yung dagat mukaon tag kay karne no Ritson mga migkaon usay kanang exercise nato ba hangak kani sigurong oil sa atong kanang gitang kaon mura siya mo latay-latay gaya ng ugat latay-latay gaya ng ugat mga ang chlorine sa atong dugo wala siya murag lapot mo lang hangapon ka. So, kinahanglan yun nga balanse ang atong lawas. Partner. Kaon ta, sakto, di palabi, exercise, inom mo daghang tubig o kanang exercise. Muna siya ang para mo kuan. Muna ho tayo, gihangak ko. 100 ka sit up. Giat-giat ang naong may laro manambo ko kay kani akong naong gibang may ano bitay di ko kumpiyansa kay basi niyo maabot tas liog. You like it? Nami? Ay ulaw-ulaw. Makita mo sa lawas. Yan niluoy kay yara maning kameraw sa nila. Op, ayaw. Op, ayaw. Luoy kayo deh. Op, ayay, maldita. Yun na lang ka. Lalangga na sawa. Kaon ka? Para healthy partner oatmeal morning. Udto ra ka mukha og rice. Mami kaon po daw. Pero rice ra ya ha. Dalang galon mi. Wad-wad ta partner para sa kinabukasan ng ating pamilya. Go sa pangarap. Grabe nga pangarap. Makuha rin yung kanti nga pangarap pa, kakaroon ka lang. I'm Justin Heights. So, Tagayan ang motor sir ba? start na sila og ano. Mo sila opisina ilang ibuhat, you know. Frontage magiging opisina. Tubangan nanay development ng Justin Heights.
Basin ba ko ano kanang nay baon mas Justin kay Dora ko, di ba? Marato na po. Praise the Lord. Partner, gikan na may Lumbia, kapit ni sa A-Brown. A-Brown kay mag-claim ko sa akong daog. Guess what? Kung sa akong daog. Comment down below kung sa akong daog. Ang makadaog yun. Sa ka na akong daog. Huwag mo kabalo sa akong daog. Comment down below. Sudlo na to. Nata sa Xavier States. At to sa clubhouse. Ingon man to nga nada po'y daog. Sa April. Si Manong Guard maghatag sa mig ID. Kay high-end ba nila high-end? High-end subdivision. Ata sa ID. Ha. Tunog sa tasa ilahang. Magita dito nga. Magandang dilag. Ako'y nabihag. Walay face mask. Dahil kayo mga pismas. Hindi na madutla ni COVID. Xavier State. Makan luti yun eh. Si katong eh kung mabanga. Yang bana kay kuan. Naga na ikot sa kuha. Sige po siya kon si Madam Yeng. Ano yung mga kuan ba? May tagihan niya. Asa ka itong clubhouse ani sir? Ya, tuloy ta. Ano ito? Sulod aja, sulod. Dito rin to, otro ba? Basta. Ano kwanti diha, ano eh? Pagliko, sunod ko na, ana. Sunod ko na? May nakita. Anong sulayan? Walay t-shirt. Christmas ba? Christmas na. Right? Ding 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 ding. Claiming. Yan partner, nanami dire sa A-Brown office. Oh. Dire mi mag-claim sa kato akong daugan. Sir, pwede ra ko sir, mi kadag. Mag-claim mi atong daog ba sa A-Brown? Kira? Oh, fill up sa tadire partner. Oh. Nag-fill up pa siya. Visitor, submit na ibang Pang yan. Oh, you see? Wow! Okay na. Dari mana dia? Dari mag-reserve. Mag-stick ka. TV. Mga imiguan. Thursday. Birthday wala gapon sir. Oh, yan pang birthday. Isa ra. Birthday gift na siya sa Ibra. Sa tiyon yung rapon ba? Nasa mga rapon. Sige sir. Pila ka inches? 32. At least. Nana kay Cassie. Sir, 1, 2, 3. Mana mga ka-partners, oh. Thank you sir. Okay na sir, ano ko turmahan? Oh, wala na, okay na. Ay, Ilado naman. okay. Sir, This is it. maka-update mi sa kanang bago sa dalan. Oh, ako lang, TV.
Sa group chat na to. Sir, na may lot lang diri nga 100 to 200 square meter. Wala na yun. Daghan ka nang ngita, sir, oy. Nakapikis, sir. Nakapikis. Sila, mas video lang itong serbot. Sige, thank you. Kanila ito pa ngayon. Para dito okay. Apo din ang additional fund niya, sir. Adara, adara mo. May pang-office, sir. Kanina lang ko tanan. Kana suka. Wala tanan. Pang-office Okay, naman ito ang price sa kanya po. Ano ang price ito sa Pwede na mo request ka pa. Sige. Salamat. Birthday. Ayan, saya na, yatag ni Willie. Manalo ka. Thank you. Yan partner. Ako na ito. Okay, itong Award TV. Daog TV. Kugi-kugi lagi taning pamaligya no, nato dito yung mga kadaog tag mga rapol. Rapol. TV. TV. Dako na kong TV Uy, gamay. smart TV man dahil na siya, sir. Naman. Nauna, ay pa'y Bluetooth. Press sa opisina. Smart na be, smart. Smart TV man eh. Kayo? Narayang kuan, sir. Oh. Wala na yung smart. Hala, pwede ka maka-YouTube dahil yapon, sir. Press sa opisina ba? I-connect ni mo sa wifi. Ano ba? Oh. Narao to. Amazing. Kada iyang code, oh. Brown. Thank you, E-Brown. Ma, diri ka agi, ma. Ato sa Ikaw, bronzer. Nagluto sa likod. dili ani masalo dire? Oo, kay makago-kago. Ayan, partner. Atong daog. Ayan, partner. So, TV gidi ay smart TV. Smart TV no? Smart TV. Diri tagyo. Set. Ay, sorry. So, partner, atong sulayan nag-abot sa opisina kung muandar ning TV ng ilang gihatag. Kasi walay signal. Wonder TV. Atong i-on dito ha. Kung sa idagway ani ilang gihatag. Sabi no, sir TV gayo ba? Kapila na ka nakabunod sa mga rapol-rapol, sir? Kadaghan na atong sa una nagtrabaho ko og grolier. Oh. Kadaog po ko kanang mga kanang kuan kanang dili mahalon jud yun na ra mga rice cooker, mga Ala lagi, pero stove, at least mga pa, wala. heater nga na ba? Kagigawa sa imong mama. Ha? Kana ato ikaduha, sir. Dali na magawa, sir. Wala ilang buwan So dali mo gawas? Dali mo pabos nga bata ba? Wala lugar pa. Kana kang bata nga inyong bili ko lisod ang mama. Anak. Sultihon lugar sa mga rapol. Oh, rapo. Di lang ko hilig og taya bay, kung sige og taya sa gluto siguro daog ko no. Teka, kung anak, sir, kaya di sa kadaog, pero bunot-bunot na siya, sir. Bunot lagi. Sa Vita Plus sa una, maingon gyud na siya sa una kang Vita Plus kay iniguman sa event na may raffle. Sus na po si Edwin na po matawag ani pagkatawag tawag na sa dakong ngalan, pastilan. Sige kadaog gud sa una tagkuan, kada mga product na tindaghana panghatag sa Vita Plus. Nanapon niyo si partner Edwin daog din ni unya ba pagitagtaw din nagit na po nawa lagi unsa niya. Bayas siguro niya sige kadaog gid ba? Kutan na gani si Kura gani kuyog na sa una magrapol-rapol. Di ko masiruan. Ana mo yung panahon nga wala gyud ka pero murag sa kadaghan rapol ba murag na ako mas daghan kog daog kaysa wala koy daog ana ba. Oh. Kita-kita sa opisina kay atong ablihan partner ang TV nga akong daog 32 inches. Grabe no, swerte kayo. I love you E-Brown. Maligya kita Brown E-Brown ani. Sharp pa gyud ang brand Sharp. Smart TV. Smart TV. Okay? Sige, kita-kita ta. Yan, partner, nanato diri sa ato magtihan yung partner. Box, nga daog ako nga TV. Mani siya ha. Atong i-try kung under ba kayo, hindi mo under ticket. Pwede mag-Netflix, pwede mag-YouTube, pwede mag-Google Play, Movie, Google Assistant, Bluetooth, Dolby Audio, HDMI, pwede sa kaning laptop, pwede. Kaning isa ay SD, ako turo kabaluan na. 32 inches, nanara ito kung paniha ba ito?
Itong i-open ha. Okay, atong i-itaw ka na rin sa mga fans. Unboxing, yeah! Unboxing na daog sa Ibram. So, tingin ka. Sa birthday. Sana all. I-unboxing na. Okay. Rep, lagi ang sulod. So, kaya tatawa na sulat. Dayon, remote control. Sure siya remote control sa anak. Sa tiil. Tiil, go ka mo, tiil ha. Oh. So, kamay, magta oh. Oh, display yan eh. Masunog siya. Window mo na mag-TV atong. Manual. Gusto mo manual, hindi gamit ito manual. Atong i-try of handling. Wow! Sakto din na 40 inches. Gamay siya. Sakto din sa 40 inches. So, gamay-gamay sa partner. Hangin din mo i-brown para naamoy. Kailan ninyo? Wala. Wala, ano mo na sa Redmi ng